karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. May nahibawan ka, bro? Kining murag ang akong gisulti tingali anak kaingon. Kay human namog istorya, mipaingon naman to siya sa iyang opisina. Unya nahitabo dayon ni. Kay unsa di imong gisulti niya? Kuan bro. Ang bahay ninyo ni Joe. Unsa? Unsa, bro? Kini manood ta sa imong opisina bro. Explanante ka. Oh. Haskang. Lagi. Alang-alang. Namoyboy naman. Bisan kuno pagpangapilang, wag kuno ka-invite niya. Ikaw gid ang sadaan, bro. Nya, magtuo ba ko nga mag-wild siya? Mo na akong giingon nga di ra gyud gihapon ko angay mo kumpiyansa sa tong babayana. Oo. Mao gani. Sakto gyud ka. Pero kung wa pa lang sa kamusulti adto niya, di ra unta to mahitabo. Okay. Mangkon ko sa kung sa. Akong sala. Akong dakong sala. Sala na ako dako. Marites mo gud kay ka, bro. Duda lang ta ba nga lalaki gid kang tinuod? Duda sa bitaw ko nako. Nga. Klaro Di naman. bitaw bro. Kaya ba? Ang gusto mo sa taong kay. Migo guta. Na proud na sa taon kay kunimo. Garbo kay nako eh. Maungawa ko makapugong sa kong gibati. O kanang ako lang spread ang good news. Pero ako lang gamit nga words ha. Wa gyud. Kadto yung imong own words. Kato bitaw akong gisulti nga giprasis na ang maabot na kong inaanak. So, possible nga nagtuo to siya nga buntis na si Joe. Tingali. I-unfriend? Oh, Pero, nga naman. di lang ko komportable nga friends mo. Huwag gid kay pagsalig ni Jessa. Wa. Pero, Sultihan ang tikas tinuora. Nadaanam sad siya sa ospital ganina. Kay nasama na ang mga kamot. Human nga nag-wild suit sa iyong office. ha? Di stable ang mental health ni Jessa. Mao nga, cautious lang kita, ha, mahal? Tingalig malain siya. O, bahala na. Pero, Mahal. Para lang sa imong protection. Yan, friends siya, okay? Aw, i-block lang yun ay. Puset! Dili na ko makasearch niya. Giblock ko? Ha? Animal ka, Jo. Imo gisirahan ang ako untang agianan para makapenetrate ko ninyo ni Mateo. Pero, there are still a million ways out there. Mabdos di ay ka? Ha? Kisaw lagi ang mga tao. May Saan report na? nagbalik si Jessa. Nanghatag og mga pasalubong. Uy, Mga mini cakes. mau ba? Watag apil. Wata apila. May kasuko. Gano, ibo ka? Palitin mo. Awabi ko imo ko Jessa. Apay dito sa. Guys, Tawa wa palit. akong treat ang lunch o niya, ha? Oh. Wow ha? Bro, apil na tingali ta. Basta. Kamura akong i-treat. Uy. Bangag sa ilong. Mura wag nakadungog sa kong gisulti. Bisag wa ka niya madungog, bro. Pero klaro kayo ang imong dagway nga gusto ka mo apil. Asula. Sige lang, bro. Ako lang treat mo niya. Happy ra magyapon ko karon.
Haya-haya ning bataa, oy. Ibog masata. Aw, pagbinyo na sad. Kisa ba siya ako pangasaon? Si Jessa. Bara. Alas 2 pa man day kapin. Layo pa day sa alas 5 eh. Oh, nunsam ko? Ano nag-atang naman ko sa alas 5? I love you. Naunsaman ko eh. Di man siya mawasak huna-huna. Yapag man day ko. Pakauwarig ko sa kong kagalingon ini. Pero, dili na ko i-deny nga. Jo, Mateo? Ako manedyo, di man kosmatiyo. Oh. Ay, sorry la. Sorry gid kaayo la. Oh, namuwa manggug kag maayo. Oh, natural ra na oy. Basta bag-o ganing menyo, di gyud na mawa sa huna-huna ang bana or asawa. O kay naghuna-huna man kaniya karon, ay sigurado nga naghuna-huna sad siya nimo kanang mga higayuna. Ay, ayaw na lang gud kauwaw na ko, Jo. Niagi sad bitaw ko ana, mong ayaw gyud kauwaw. Angay kang mauwaw kung laing lalaki ang imong gihuna-huna. Pero kayang imo magbana, mong ayaw gyud kauwaw. I love you. So, magsige ka na nagudihag tulala. Unya mo kalit og smile nga murag tala-tala. cute gid sa akong asawa. Eh. Kalit magkahinhin. Nuwag tang man ang angas. Mateo! Oh, Asa man? Jessa. Dawatan ba rin nato ang invitation nga nagpaabot si Mr. Garing sa imong tubag? Duwatan. Hello, Mr. Garing. Sorry sa pagpaabot. Mateo's answer is yes, and we accept your invitation. Thank you, sir. Bye. Okay. Pagdayo na diya sa ipag-imagine mo. Aska. Yaba ka na eh. Nalimot mo kung na si Jessa. Mayon, tagmakauyon si Mateo, ini akong giluto. Ako rin bining gisunog sa YouTube. Pero, makauyon na sa tingali siya ini, eh. Oy, Jo! Ah. Hain madeng kusinera nga ikaw may nangunay diha. Ay, nalang ko giluto nga sa kaputahe, Lola. Suway-suway ra gud. Ambot bag, makauyon bakas mati, ani. Wow! Para gyud di ay nang matiyo. Ay, para ni natong tanan la. Okay ra oy. Igo raman unya akong mutilaw ana. Pero para gyud nang matiyo. Sumasan ako, eh. Mateo naman akong papa. Oh, naunsa naman sad ka, nauwaw na sad ka. Sa ako na laging giingon nimo, ayaw lagi kauwaw kung bahinas imong bana. Nala, di na ta ka disturbohon. Aron malami na kung samot pag nagkalami imong giluto diha. Padayunan na diha. Okay la. Pahibaw-on ako sa Mateo, be. Ha? Mau ba, Lola? Kanindot ko na na. Sige. Di na ko mapaabot og alas 5. Mga 4:30 mo pull out na ko dali. Okay, Lola. Sige. Bye-bye. Indutas balita ni Lola. Eh. Gilutuan gid ko og special nga putahe ni Jo. Excited ako mutilaw sa iyong niluto. Tiwason ko na ni pirma tanan para makalakaw din ko. Oh, 10 to 15 minutes to 5. Mugi ka na ta, ha? ha? O say, ha? Nalimot na yun ka?
May dinner meeting ta ni Mr. Garing sa Hotel California. Oh, karon dito? Oh my goodness, Mateo. Kiato kiti ka sa imong office ha, while naa sa other line si Mr. Garing. Ako gisulti nimo ang tanang detalye. Ug wa ko magbuot-buot og tando. Okay. Ikaw na layatan. What? Gispecify gyud ni Mr. Garing nga kitang duha ang makig-dinner meeting niya. Dili siya mosugot og representative lang. Ni say yes ka. Ayaw ko ikompromiso, Mateo. Ska. Sa may akong buhaton ini. Mag-expecto si Joe na ako. Pero nakatondo sa ko ni Mr. Garing. Saan man eh? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!